Sister Linda Catanyares. Amen. Nung usa siya nga nabaton sa kinabuhi sa tong Ginoo. Amen. Sa dilita ang masubo mga igsuon. Amen. Nagmamatay ta iya ta sa Ginoo mga igsuon. Amen. Tungo kay dula man tayo kinabuhi nga nabatunan. Ang atong pagkinabuhi mga igsuon, ang atong tawhanon, ang atong kinabuhi nga atong nabatunan, o sa pagkinabuhi nato ni kalibutan, sama ni sa nilisngaw nga gikan sa gilabay sa maigsoon, sa ilisngaw nga maigsoon. Amen. Sa daklit mahanaw lang maigsoon. Yes. Unang kita nato sa Hebrehanon 9:27 nga gitagana nga maigsoon nga kausa ra namatay ang tawo. Usa ang maigsuonan dili lang ni para no sa iso nato nga niuna na kanato dili para sa nato ni mga buhi maigsoon. Amen. Usa ni kapasidaan kanatong mga magtotoo nga nagkinahanglan kita maigsoon nga makabaton sa kinabuhi sa atong Ginoo. Amen. Amen. Salamat Ginoo nga istutan nato karon maigsoon nga nganong ang tanan man nakasala maigsoon. So sa Roma 3:23 mga igsoon gisulot dito, kay nakasala ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios. Maong sa pagbuhat sa Dios sa tao, aron di ay mapadayag ang Dios maigsoon, ug aron di ay makita ang himaya sa Dios. Pero makasugo kayo maigsoon, tungod sa sala nakabsan ang tao sa himaya sa atong Dios maigsoon. Munang apan nakasala man ang tao, isupak siya sa pagpagulutan ngani sa pagkabalaan o pagkamatarong sa atong Dios maigsoon. Imbis na mapadayag ang Dios, napadayag hinuon ang sala o kaning masalano na itong kaugalingon mga igsoon. Busa, buotong takdi sa Dios nga sa pagdalang sa tao, aron di ay mga igsoon iyang napadayagan. Apan napakyas ang tao tungod mga igsoon, tungod sa sala no nga di kuyanap no sa tibuok kalibutan mga igsoon. Munang ang kita mga tao nakabsan gid ang matag usa kanato mga igsoon. No atong makita nga dili gyud ta ang ayan no nga sa pagkinabuhi na nato ining kalibutan. Apan ang atong Dios wala lang siya kanang naglantaw sa sitwasyon nga igsoon. Ni padayon siya mga igsoon munang karon asa man nagikan kining sala mga igsoon. No ang sala nagikan nagikan kinis sa atong kaaway mga igsoon. No sa diha ang sala nilukob sa kalibutan bisan pa diha kang iba o kang adan mga igsoon. No sa Genesis 2:9 na disgot mga igsoon nga nagpaturok ang atong Dios gikan sa yuta no sa tanang kahoy nga matahom tanawon ug maayo kanon maingon man sa kahoy sa kinabuhi taliwala sa kalaman ug sa kahoy sa kabalayo sa maayo ug sa dautan. Munang dunay duha kalakang maigsuon. Ang unang lakang nisgutan sa Genesis 2:9 maigsuon mao man nga siya ang magtagbaw sa tawo. No, dunay duha ka mata nga kahoy maigsuon. Ang unang kahoy, ang kahoy sa kinabuhi nga naghulagway ni Kristo maigsuon. Kung ikaduha, ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dautan. Unang maigsuon, ipakitaan ta dinhi nga ipakitaan ta maigsuon nga sa pagbuhat diay sa Dios sa tawo maigsuon nga ingon nga iyang nilalang maigsuon gidala niya atubangan sa kahoy sa kinabuhi nga nagtimaan ni Kristo nagtimaan sa pagkalawas ni Kristo sa kinabuhi sa tao ingon nga kaladon mga igsoon. Munang salamat sa Ginoo mga igsoon nga apan mga igsoon sa pagutang sa Dios atubangan sa kahoy sa kinabuhi napakyas noon napakyas man ang tao mga igsoon tungod noon tungod kay ang ilang nakaon mauman ang pag-ila sa kahoy sa kinabuhi sa maayo ang pag-ila sa maayo ug sa dautan mga igsoon. Mao ang sala ni sanay sa tibuok anaw sa yuta mga igsoon ug nakabsan sa himaya sa Dios ang matag usa kanato mga igsoon. Unang sa Roma 3:10 mga igsoon na walay bisan usa nato matarong atubangan sa Dios mga igsoon. Apan salamat sa Ginoo nga kitang tanan mga igsoon nga sa dihang wala pa ta ni mugso no na gyud ning sala dini kanato mga igsoon kini sala nagbumol ni sa matag usa kanato mga igsoon usa na kinabuhi dita sa masan-anong kinabuhi mga igsoon kani na yung mga pipila ka mga butang kalabot sa pagkabaton sa sala mga igsoon. Una mao ang pagsupil sa sugo sa Ginoo. Nay kaduha kun sugo ang Ginoo dili ta mutuma dinhi mga igsoon. Ngay katulo pagbuhat na wala musugo ang Ginoo kanato. Ug ang kalima ang kapat mga igsoon mao ang pagbuot-buot mga igsoon. Kung ikaw no, kung wala matagad sa
gisulti sa atong Ginoo mga igsoon. Muna ang tao mga igsoon na kulangan sa himaya sa Dios tungod sa kalapasan nato mga igsoon. Apan kitang tao nga mga buhat sila guway sa Dios mga igsoon aron sa tuyo niya nga iyang kapadaygan. Pero tungod sa sala mga igsoon nagikan sa atong unang ginikanan nga mao si Eva si Adan mga igsoon no nga ang tao di ay napuno na gid sa sala ug sa kahugaw mga igsoon. Muna nagpasabot ni nga dili direta ang ayan. No apan dili ta mabalaka mga igsuunan. Unang atong Dios nangita siya palagianan. Nangita siya palagianan ngadto sa kaluwasan aron maibalik ta diha gyud kaniya mga igsuon. Unang salamat sa Ginoo nga aron dai sa tuyo mga igsuon maibalik ta diha gyud sa atong Ginoo. Nagkinahanglan ta sa pagsugid o sa pagsulti mga igsoon. No siya man ang atong maluluwas. Sa dawaton gid nato siya ingon nga kahoy. Ingon nga kahayag sa himaya mga igsoon. Pinaagi sa pagdawat nato ni Kristo, dunatay katungod nga makakinabuhi diha sa himaya sa atong Ginoo mga igsoon. Kani kung makinabuhi ta sa presensya sa atong Ginoo, dili gid ta makakinabuhi diha sa natural natong pagkinabuhi mga igsoon. Unang ang pagkabaton din nato sa kaluwasan sa Ginoo mga igsoon, dili dinhi atong kusog nga kahimuan kundi nagikan gid ni no diha gyud sa atong Ginoo mga igsoon. Makita nato sa basahon sa Efeso nga kita mga tao mga igsoon dili na gid tandaan no sa atong Ginoo mga igsoon. So karon mga igsoon magisgot ang anong namatay ang anong man nga ang tao mamatay mga igsoon. No ang Ginoo sa diyan nagbuhat siya sa tao. Gihatag niya kini ang tanaman sa Eden nga mga igsoon nga o garden sa Eden nga tanang ipakaon sa tao mga igsoon apan dula kay usa ka kahoy nga dili ipakaon sa tabo mga igsoon. So unsa man kining kahuya mga igsoon? Dili ipakaon sa Dios sa tao kining matang sa kahoy nga mao ang pag-ila sa makayo ug sa dautan mga igsoon. Kung ingon ang Henesis 2:16 gawas nun kang makabaton sa tanang kahoy sa tanaman. Pero sa bersikulo 17 may ingon siya, apan sa kahoy sa kinabuhi, asa kahibalo sa maayo sa dutan, dili ka magkaon niini. Kay sa adlaw nga makaon kay niini, mamatay gyud ka. Mga unsa maning kamatayon na gihisgutan dinhi mga igsoon sa Henesis 2:16 mga igsoon. Napakita kini nga naghulagway dinhi. Naghulagway ni sa kamatayon sa espiritu matud pa sa Efeso 2:1 mga igsoon. Nga namatay nata sa atong mga kalapasan nga kaigsuonan. Kani namatay nata no ang kining sala mao ay nakaingon mga igsoon sa pagkapatay di ay sa atong espiritu. Unang ang sala mga igsoon mao ay nakaingon no nga nakabsan sabda ya sa himaya sa atong Ginoo mga igsoon. Kay espiritu mga igsoon mao ay galamhan sa tawo. No aron di ay makapunta sa Ginoo. Apan mga igsoon nakasubok ayon ang atong espiritu namatay tungod sa sala mga igsoon. Apan sa diyang ikaw nila ang kahoy sa kaybalo sa mayo sa dutan mga igsoon ginagbuhayan kini no diri sa ginabuhayan kini mga igsoon sa kalibutan pa gilubayan kini nila og mansanas apan salamat sa Ginoo mga igsoon kasi diya ding nakasala ang tao no sa diyang pagkaon nila no nisulod ang sala dini kanato mga igsoon ug dili na gid basta-basta ning sala kay naa naman sa atong ulod mga igsoonan. Unang salamat sa Ginoo nga sama ng bata mga igsoon ba ang bata wala na gito duha pamakak mga igsoon pero nganong gyud nga ang bata kung dunay butang nga iyang gitaguan mga igsoon kung imo pangutan-on kung unsa ang iyang gitaguan nga butang ano makapamakak man siya mga igsoon. Tungod mga igsoon kay naumol naman ang sala sa atong pagkatao sa diyang wala pata na hibugso mga igsoonan. Muna ang salamat sa Ginoo sa Roma 6:23 mga igsoon. Nga gisulti diri mga igsoon no nga ang suhol sa kamatayon mao diay kadili katingad-an sa tawo nga mamatay kay ang balaod sa sala mga igsoon mao diay ang kamatayon. Mao nang pero nga naman, nga nagkinahanglan man, mamatay ang tao. No, mamatay ang tao o ang lawas o unod ba sa tao. Sa Roma 7:18 mga igsoon nagisgot nga sa akong unod walay nagpuyong maayo. Niya sa Roma 8:8 mga igsoon sa pagkanayon
apan wala makapahimuot sa Dios kadtong naa sa unod mga igsoon. So ang naa day sa unod mga igsoon, dili dinhi makapahimuot sa atong Dios mga igsoon kung naa ta sa atong kaugalingon. Nganong di ka makapahimuot sa atong Ginoo? Tungod kay ang naa sa tungod mga igsoon, do na may naka-inject na sala mga igsoon. Muna buot sa Dios nga naginahanglan kita mga igsoon nga makinabuhi gid ta iya gyud sa atong espiritu. No, salamat sa Ginoo mga igsoon, gitagan kaniyang bag-ong kinabuhi o bag-ong kinaiya mga igsoon. Unsa may buhaton nato nining unod mga igsoon. Gisip sa Dios nga walay paglaom o imposible mao bitaw sa pagkinabuhi niya sa kalibutan. Nagpakalansang siya sa krus kay nato mga igsoon. Muna yung desisyon niya nga mo din ang magwagtang niya kini o patyon mga igsoon. Muna mo din nga mamatay din ang tao. Kaya ang iyang kunod dili man makabuhat sa pagtransforma sa atong Dios mga igsoon. Ngunang kinahuman naman ta sa kamatayon sa kinabuhi, wadto na pud ta mga igsoon sa gibuhat sa Dios unsay tuyo sa tao nining kalibutan. Munang gibuhat dita sa Dios aron kasudlag Dios. Sa tuyo mga igsoon aron ato siya may panayag mga igsoon. Munang yagi og kaya ng atong Ginoo aron hingpit siya makasulod dinhi sa atong espiritu. Muna mga igsoon sa kita nato mapakitayon sa Dios sa bagong tugon, kabuot kay sa Dios nga mapakambit ang iyang tagalingon nga ni kanato mga igsoon. Munang yagi siya makahikayan mga igsoon. Munang makapangutan ta nga atong Dios no dako sa mga igsoon. Balaan og perpekto nga tao, og perpekto sa nga Dios. Nya mosulod sa dinhi kanato nga makasala ang mga igsoon. Apan dili ka ta mabalaka tungod kay ang atong Dios yagi sa kahikayan aron hingpit niya mapatunan pag-usab ang unang gugma sa iyang mga katawhan mga igsoon. Unang salamat sa Ginoo. Ipakitaan ta mga igsoon sa ipakitaan ta no kung naa dita sa atong sulod no ang Dios mga igsoon mao'y hinungdan no sa atong pagkinabuhi bisan pagmatay ta mga igsoon iya gid ta sa Dios mga igsoon. Kani sa Roma 14:8 mga igsoon nagisgot nga kay kun nabuhi ta ngadto sa Ginoo. Ug kun mamatay ta ngadto sa Ginoo. Busa mabuhi man ta o mamatay mga igsoon dili ta angay mabalaka. Iya gid ta sa Ginoo mga igsoon. Amen. Unang ang atong igsoon sa inyong side no sa mga kaigsuonan sa atong igsuon dili lali mga igsuon nga makabsan ug usa ka igsuon no sa atong unod mga igsuon apan nakinahanglan natong dawaton kay dili man kitay tag-iya sa atong kinabuhi kundi dili ang Dios sabi tag-iya sa atong kinabuhi mga igsuon. Unang sa tandok man sa dili kun panahon na gid nato mga igsuon panahon na gid nato nakuha na gid ang kinabuhi sa Ginoo. Muna nga itong igsuon, wala siya dipakantos mga igsuon. Tungod yung atong Diyos, doon na siya plano nga. Wala siya dipakantos mga igsuon. Muna kita mga buhi karon, kinahanglan kita nga sa itong pag-inabuhi mga igsuon, kinahanglan dili ta maninood. Pero sa itong kasinatian mga igsuon, dili ta makakilala nga matilun-anon ta sa pag-inabuhi sa Ginoo. Apan salamat sa iyang pagdasig mga igsuon, na kinahanglan dili ta, na bisan pa man sa tanang sitwasyon. No, nakilala din ta nga ang importante gud mga igsuon makabaton din ta sa kinabuhi sa Ginoo. Amen. Kaya ang entrada sa gingharian sa Dios maulaman o lang man ang makabaton ta sa kinabuhi sa Ginoo mga igsuon. Dili makapasulod kanato sa gingharian sa Dios ang atong pagkamaayo mga igsuon. No, ang atong pagkamaayo sama rin sa atong mga igsuon. Ilodway agi isaysay kini sa basahon sa Isaya mga igsuon nga atong pagkamatarong no sama na dito sa atong mga igsuon. Kani sa libro 3:5 gisgutan dito mga igsuon nga atong pagkamatarong wala ni siya nagbasi sa kondisyon sa atong pagkinabuhi nga ingon nga mga matarong mga tao. Although dili man sala nga mahimo ta matarong nga tao mga igsuon. Apan ang kinahanglan sa atong Ginoo mauman nga kinahanglan ta nga makabaton sa kinabuhi sa Ginoo tungod kinahulog ta sa sala mga igsuon. Naulipon ta sa sala mga igsuon. Apan salamat sa Ginoo sa kanunay pagpahinungdong kaniyang mga igsuon nga nagkinahanglan gid nato nga makabaton ta sa kinabuhi sa Ginoo aron mga igsuon ang atong pagkinabuhi ni kalibutan na doon na dibili mga igsuon. Munang
ang pagkinabuhi nato mga igsoon, mahimo binta nato ning mahimo binato ning basihan mga igsoon sa atong igsoon kana kinahanglan kita nga hinumduman gid nato ang atong Dios mga igsoon. No nga kung namatay man ta, ngadto sa Ginoo mabuhi gid ta ngadto sa Ginoo mga igsoon. Sa Ginoo. Amen.